Kalain sa kong paminaw na kulbaan ko, MG. Ay, Ate Flo! Guys, so karon kay maadto day ko og kuan kana maadto ko karon sa kang Ate Flor Delisa Borato, itong vlogger sa kuan sa Bohol. So kay natay ihatod niya nako ihatod niya nga mga tela o sabon. Nako mulakaw sakay na kog jeep, then magkuan na lang ko maghatod ko ani nga sabon o mga tela, maghatod ko ani ni Ate Flor kay na siya diri karon sa Cebu. Gahapon dai siya naabot, so kuan na lang dai ni nga collaboration char. So see you there. Super excited na dyan kay ko nga magkita may ni Ate Flor, makakita ko niya sa personal. So excited na kaayo ko guys. Guys, diri sa meeting place na mo sa iyang anak guys. Iyang anak mo magsugat na mo diri sa nako diri sa kuan sa South Pole Pension. So nagwat-wat na lang ko gamay sa iyang anak. Kay siya daw may masugat na ko. Balik na ang jabangan nila Ate Flor guys. Then nakulbaan ako. Dili day tumao dito ang katong dito ilang giadtuan day pag last. Kasi nakatagpilaw sa Ate Flor. Maon ilang gikuanan guys, giabangan. Ay manday diri no kay babaw. Kulbaan naman ko yan. Mauwaw ko Ate Flor. Pama to? Gatot, nangurong na dyan ko diring dapita ba? Wala na dyan ko kakuha no kung sa'yo akong isultian nila. So, excited na kayo kung makakita ni Ate Flor. Gahapon din siya naabot, gahapon sa Udto siya naabot diri sa Cebu, gikan siya og Bohol kay ano daw siya, mingaw daw siya sa iyang anak diri sa Cebu nga nandun nagpuyo. Ay Ate Flo! Ano, nakakita na dyan kong Ate Flor guys. Dara na Ate Flor. Oh, wala. Video. Kuto bro dyan taon ko sa kanang cellphone magtanaw ni Ate Flor guys. Karon kay sa ako na dyan. Nanay kita daw si Ate Libet. Wala. Tela. Ay, mabubuan. Saan ko tala na? Nakatungkol kami sa bukoy. Nindog dahil diritin no? Nagmimong ka. Ay. Dito ka sa tikas, sabot. Lala ni Ate Flor ang kuan Ate Libet, ang imong gipahatag Hi, niya. Day. Thank you, Day. So, sige lang ka panghata ka naman. Ako na yung lang. So, nakakita na ko sa personal Ate Libet. Sunod, ikaw na sad kung wari ka. Pasalamat ng kuan. Sunod, ikaw na sad Ate Libet kung wari ka sa kuan Pilipinas. Then, mga ni si Ate Flor Delisa Borato. So, nakakita na siya kanina. Nakulbaan ko, nakatumbang niya, guys. Sorry ka po ba? So, ting. Salamat kay Tia. Kay gikita dyan ka.
kay Ting? Ha? Vlog din. Ano naman? Vlog din. So, maura to Ting. Igor ako naghatod na natin. Sa may actor. Ayurati. Igor ako gipahatod ana then ang tela sad kay iya daw gipahatod kay para daw magamit nimo ba. Tara man i-vlog na. Oo, sige. Gipaningot jud kog taman diri ba nga wala ko kay kakuan sa kung unsa akong gibating diri dapita nga kuyawan ko nga nakalubaan. Manaday ko og kuan kanang ato na ati floor so diri siya dapit sa Dong Juan diri. So man ako niya adto so nangurog ko guys kay kato pa ko kita niya. Kuan ba man day siya kanang medyo bata-bata pa si ati floor then hala, uy, nangurog jud ko nagtan-aw ni ati floor ay I'm so happy nga nakakita ko na ati floor sa personal. So mao day niyang channel guys, Flor de Lisa Burato. So daghan kayong salamat ate nga sa pangalan na daghan kayong salamat ate nga nisugot ka nga kuanta kita then hindi ay na ako mapakita iyahang anak guys kay maulaw daw siya sa camera so pareha bitaw kami maulaw then wala na lang ako mapakita iyahang anak kay mawawon daw ko na siya so ako masal mawawon masal ko pero pabaga tas naong then dagan siya kayong salamat ati Flor kay nisugot jud kay kanako nga makikita. Uli na ko guys, padung na ko uli kay kumanamig ka ng storya sa storya ay gamay so wala lang ako gi-video kay kanang mauwaw pa siya kay bago pa manggod mata so salamat kaayo ninyo guys sa pagtan-aw ninyo God bless daghang salamat ati Flor ug sa iyang